Mga ka-Unisyon, kinsa ang pinakadato sa tibuok kalibutan karong 2024? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Atong purpose ani nga video is ma-inspire ta sa ilaha nga posible jud ay modato ang usa ka tawo kung ubanan kini o kanang gitawag na pagpaningkamot. Okay? So top 10 sa listahan sa pinakadato sa tibuok kalibutan way lain kundi si Larry Page. Na siya net worth na 114 billion US dollars. Yang edad 51 years old. Bata pa mga ka-Unisyon. Kini siya gikan siya sa United States of America ug siya ang co-founder na sa gitawag na Google. Top 9, pinakadato sa tibuok kalibutan karong 2024. Gikan ni siya sa India mga ka-Unisyon. Yang negosyo is Reliance Industries. Siya mao si Mukesh Ambani na nagitawag na 116 billion US dollars na net worth. Iyang edad 66 years old. Top 8 sa pinakakwartahan sa tibuok kalibutan karong 2024. Siya si Steve Ballmer na 121 billion US dollars na net worth. Iyang edad 68 years old. Gikan siya sa United States of America. Siya ang former CEO sa gitawag na Microsoft ug siya pod ang tag-iya sa usa ka team sa NBA nga Los Angeles Clippers. Top 7, Bill Gates. Siyang tag-iya sa Microsoft. Iyang net worth 128 billion US dollars. Iyang edad 68 years old. Top 6, walay lain sa pinakadato sa tibuok kalibutan, Warren Buffett. Ang edad 93, tiguang na ni siya kaayo mga ka-Unisyon. Siya ang gibansagan nga pinaka-successful na investor sa tibuok kalibutan. O gitawag po siya og investor of all time. Yang net worth 133 billion US dollars. Grabe kadako. O before ta magpadayon sa ikalima sa top 5 na pinakadato sa tibuok kalibutan, ayaw kalimot sa pag-follow, pag-subscribe ug pag-share ani nga video para daghan po makita na atong mga kaoy nation. Karon top 5 sa pinakadato sa tibuok kalibutan walay lain kundi si Larry Ellison. Si Larry Ellison mga ka-oy nation gikan siya sa United States of America. Yang net worth 141 billion US dollars. Siya ang tag-iya sa Oracle Corporation. Iyang edad 79 years old. Top 4 sa pinakadato sa tibuok kalibutan walay lain tag-iya sa Facebook si Mark Zuckerberg. Iyang net worth 177 billion US dollars. Gikan siya sa United States of America. Iyang edad 39 years old. Top 3 ang tag-iya sa Amazon si Jeff Bezos. Gikan gihapon sa United States of America. Iyang edad 60 years old. Og iyang net worth grabe kadako kaayo mga ka-oy nation. 194 billion US dollars. Top 2 sa pinakadato sa tibuok kalibutan walay lain kundi si Elon Musk gikan sa United States of America. Siya ang tag-iya sa SpaceX, Tesla ug sa kanang X na sa una gitawag og Twitter. Iyang net worth 195 billion US dollars. Elon Musk. Ug top 1 sa listahan sa pinakadato sa tibuok kalibutan kung 2024 walay lain kundi si Bernard Arnault. Siya ang tag-iya sa Louis Vuitton ug Sephora. Iyang edad 75 years old. Ug iyang net worth grabe kadako. Siya ang pinakadato sa tibuok kalibutan tungod iyang net worth niabot og ingani kadako 233 billion US dollars. So mao ang top 10 nga pinakadato sa tibuok kalibutan karong 2024 mga ka-oy nation. Kung akong balikon, di nato ni sila i-compare, di nato sila i-bash tungod kini nga video sila mahimo natong inspirasyon nga maningkamot pa og maayo tungod kay posible jud ay mahimo tang dato kung maningkamot ng puta og maayo sa atong kinabuhi. Sige, diri lang tama tong video karong adlaw. Daghan kay salamat sa pagtan-aw. Follow for more. Bye.